Ibu sobra. Balik. Siya po na naisip. Pagkatlawas. Ano naman mo ni? Sa likod. Na. Doktor na po bali ni. Kita na sa babaw. Sus na gus. Dirig-dirig may itong lawa. May saludo pa. Bayan rawan. Nay, patay na umuhan rawan. May tiruan. Patay yung rawan na. Angad na dyan. Yan na, may tiruan. Ipatay na. Aroy, jaga na sab. Aroy. Oh, Job. Okay ra ka, Job. Iguan ilan. Okay na ta sila, Job. Patay na sab. Nakabanga sa dahil. Kamay. Tawag na ting. Wala mo po ito huy. Napatay na ilan. Sige laman kay. Umingas pa man gamay ko nung ginawa. Isap ko background. Kuy pa na background Jawa. Yoy. Sila, tuloy ko na sa may galing sa lamay daw. Pasrakan napas. Dali nga sa nito. Balik kay mo labay. Labay. May nahangin na napatay. Grabe ka dako. Amin ako. Dako gudutin ko siya. Ako kon. Gapang. Pangatay ang damang. Laylay ang bantay na. Ayay ka. Yes. Ini sa ira ni kung sinipaspas mo jaga mo saka isa na to. Grabe kayo mo sa ka Isa na. Saka. Ano no? Bago ni Jana Rules. Patay na nila, patay na. Uy, patay nila. Ano na pa? Papat dyan mo sa din mo na dun. Pag sure. Naigwa nila o. Naiko sa dali, Joe. Ayay mo dyan. Ni hapa ka. Ayay mo dyan. Tawa, hindi na. Oh, tinawa. Break na. Araw. Ohoy. Away mo. Oy. Lampatrakan. Basta mo tulod na. Maka. Oy. Gaga ni sa. Wa diri. Ang kasabutan nato mabot diri. Bukso laway to. Yan, napatay na ka dun. Pitong laban, isang talo, tapos 6 na panalo. Sa mga kumuha ng load, ayan. Next namin yung video, may mga video kami ka-90, so panurin nyo na lang. Yan. Peace.